Nagsugod ang laing hugna sa award-winning GMA Masterclass series ug nihigayuna kauban ang mag-ilang lider ug eksperto sa nagkadiyang industriya labaw pa sa master sila ang gitawag nga mga icon. Ani ang report ni Argil Relator. Sa pagbalik sa GMA Masterclass series karong tuiga, una ni ining gibisita ang Mindanao, pinaagi sa GMA Masterclass The Icon Series. Kauban si GMA Network Chief Marketing Officer Lizelle G Maralag. Nahimong mahinungdanon ang pagpaambit ni Maralag sa iyang mga kaagi sa industriya, sa marketing, advertising ug uban pa sa mga estudyante sa St. John Paul II College of Davao sa Davao City nga gihatagan og panahon nga makapangutana kaniya. I am a firm believer of leadership by example. I will not ask you to do something if I do not know how to do it myself. Sa ikaduhang leg nga gipahigayon sa jam-packed auditorium sa Notre Dame of the Jangas University sa General Santos City, nahimong interesado sab ang mga estudyante sa importansya sa marketing sa pagpalambo sa ekonomiya. How can we help the economy in general? I think if we start promoting Philippine products, I think if we start helping each other, the small and mid-sized businesses, by enabling the selling of their goods and services, that's going to be a big help for the economy if we do our share. Ug mas nakarelate ang mga estudyante kay usa sab di ay kay K-pop fan si Maralag. So to armies out there, Boracay! Kini ang unang leg karong tuiga sa mas gipalapdan nga kampanya sa GMA Regional TV and Synergy sa paghatod og impormasyon ug edukasyon sa kabataan, pinaagi sa GMA Masterclass series sa pagpanguna ni First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy ug Acting Head sa GMA Integrated News, Oliver Victor B. Amoroso. In GMA, we hold ourselves to the highest standards of storytelling, journalism, and technology. We remain committed to producing content that brings the best of the Filipino to the world and make it work for the benefit of communities, of our society in this post-pandemic era. Nagpasalamat sab ang mga estudyante ug dagdumala sa St. John Paul II College of Davao ug Notre Dame of the Jangas University sa ilang bag-ong mga natun-an. This is when the theory that you learn in class will be validated and substantiated with her industry experience and expertise. That we need to invest on our young people, and I am of a conviction that GMA7 is one of the most credible media outlet that our country needs today. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. GMA Regional TV Live.